Maghapon sa tanan, narapo kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Na kita karon live sa St. Peregrine Chapel sa ato ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko, pinagi sa atong Bible study. Welcome and good morning. Ato ang basahon karon kinutlo kang Mateo 25 bersikulo 1 hangtod sa 13. Niadtong adlaw may sama ang paghari sa Dios sa napulo ka mga dalaga nga nagdala sa ilang mga suga aron musugat sa pamanhunon. Ang 5 kanila danghag ug laing 5 maalamon. Ang 5 nga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magdala og dugang nga lana aron kung mahurot na ang lana sa ilang suga may ikatubil pa. Ang mga dalaga nga maalamon nagdala usab sa ilang mga suga ug nagdala pagayod og dugang nga lana. Og tungod kay nadugay ang pamanhunon, nagduka og nakatulog silang tanan. Sa tungang gabi na may misinggit, ania na ang pamanhunon. Dali kamo, sugatan ninyo siya. Ang napulo ka mga dalaga namangon o giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga dalaga nga danghag miingon sa mga malamon, hatagi kami sa inyong lana, kay kapalungan na ang among suga. Apan mitubag ang mga malamon, dili mahimo kay kun hatagan namo kamo, managsama na kita nga kulangon sa lana. Adto na lang kamo sa mga tindahan ug palit og alang kaninyo. Sa paggikan nila aron mupalit sa lana, mauusab ang pag-abot sa pamanhunon. Ang 5 kamalamon naguban kaniya sa kumbira. Pagsulod na nila, kisirad-an dayon ang pultahan. Pagkataod-taod, miabot usab ang 5 ka mga dalaga nga mipalit og lana ug nanawag sila, Sir, pasudla kami. Apan mitubag ang pamanhunon, wala ako makaila kaninyo. Unya miingon si Jesus, mao kana ang hinungdan nga gikinahanglan gayud nga mangandam kamo, kay wala gayud kamo masayod kun unsa ang adlaw o oras sa akong pag-abot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Minsan na sa Mateo chapter 25 verse 1 to 3, no? Yun siya na kay dahil napulo ka virgin. Yun siya nga paghari sa Diyos sama ni ini, or the kingdom of God will come like this. Muanhi o mahitabo sama ni ani. May napulo ka dalaga na nagdala og sulok. Kanimong napulo sa Hudiyo, ang grupo sa init perfect. Unya, kung tanawin mo, hindi siya na, kung yun ang perfect, sa ito pa perfect yun na ito ang sa ito ang kinamuhi, ito yun ang pagsugat sa ito ang kaya ganun siya, nagsugid man siya sa paghari sa Ginoo, pag-abot sa ito ang Ginoong balik kay siya maghari.
Kaya ang siya nga, the kingdom of God is at hand. Ang atong gingharian sa Ginoo na anak. No? Atong nang giputan. Nahitabo na. But, maghari siya pag-abot niya sa ikaduhang pag-abot. No? Hindi siya sugatan ninyo, perfect niyo. So, kung saan man pag-perfect na ito, pag-sugat, kinahanglan na itong kasing-kasing. Ato ang kinabuhi, andam ta. Kung tanang karon andam ta sa itong kinabuhi, pag-sugat sa ito ang Ginoo. Namamu. No? Kinsa man dahil, mo gyapon allegory man siya. No? Allegory man siya. So, kinsa man yung mga simbol na ito. No? Ang katong mga bridesmaid nga nagtagbo o gitahasan nga pagtagbo niya, mo ang simbahan. Ang simbahan, kita mutagbo kaniya. Napulo, kabog mutagbo, perfect sa ito ang kasangkasan. Perfect sa ito pagpangandam. Ang atong suga, ang atong sulok, na ang ay kitailanan, di ang di tagana. Kaya dili ta kibalo, kanus amo balik ang atong Ginoo. No? Muna sa inyo siya perfect. Ang bridegroom na itong tagmuon mo si Kristo. Asam kita, dadun kita niya dayon sa wedding feast, sa pangkiti. Kung na ay balipayon kayo na pagsaulog kay ang bangkiti sa ato pang-diskutan sa una. Ang bangkiti mo o ang sa langit. Na kita dito kita niya dadon. Naanay kanunay kaon pa, may gutong dito. Diba? Wala na problema dito. Wala naging sakit. Wala na tanong. So, ang pagka-delay, na-delay ba ang bridegroom? Nabantay mo? Na-delay. At sa base ato ang paminaw na ibaginyo. Nadilatal siya, no? Nagpasakot po ang pagkadilatal niya, hindi kayo ang sikat kami po. Hindi mo lang sa nadilatal, kaya ang mga tao wala pa marunong. Kamu sa si Tata o si Mili, wala pa mo balik o Bible study sa barangay. Ginulat ang eleksyon sa November para makakabing na po mga apil ng Bible study. Makakabing na po mga kanan itawag na ito o kanamang ito ang servants. Kaya wala mo sabot nga, kung servant ka kitahay, naglaki ka na. No? Sa tupak mo din, naglaki na mo. Meaning mo tubo kita sa ato ang pagka-servant. Kaya siya, bulangan sa last na gospel, bulangan ka ito, nagpaubos, kay pataas. Kung karoon na mga karanaang nagpataas, mga servant, magpaubos, mag-serve. Bulahan, kaya moment ka na itong tawag. Diyan kita makakaton sa ito ang pagservisyo kaya magpaubos kita. No? Buot kita sa ito ang pagmayong kwarta, hatag kita sa ito ang pagmayong ng oras. No? O hatag kita sa ito ang pagmayong ng kanang balo na ito ang ikudlok kanila. Usahip pa din pangutungan. Usahip pa, di mananggil o asa ni Panginoon na natin niya bawi. No? Muna ang magpasabot niya na magpaubos kita kanunay. Nga naman, karon sa kunan na ito, pabuto, gabi, ngit-ngit. Hadlok kayo. No? Ngit-ngit. Kanya yung siya na, human, giimbitar ang gatong mga berhen, mga dalaga, gisiraduan dayon ang pagtahan. Kita na po din. Muna siya ang the last judgment. No?
Allegory man ni siya. No, mo na siya. 5 ka po ang daghang 5 ka po ang maalamon. Muna ang sitwasyon sa ato ang kinabuhi. Sitwasyon sa ato ang mga katawhan sa Diyos. Kapitulo ka. Muna siya. Are they ready to meet the Lord? O ba't wala? No? Dagan tayo. Naman ka sila na may ka-afford nila. Ba't wala nila buwata? No? Ka-afford na sila. Ginikanan man sila. Wala nila. Sayaw nila. Pag-iwa na. Wala na istoryahan si Tibuon. Itudluan mo hilangan. No? Naman ka sila influence kay wala sila, kaya opisyal sila sa atuan gobyerno. Kung sa mga opisyal, naman yung buhatan yung mga opisyal. Pare mo ta siya. Obis mo ta siya. Gitagaan siya o kanala katungod o servisyo. Na ay authority, na ay posisyon, na ay tsampa. Pulis mo ta siya, na ay tsampa. General mo ta siya. Presidente mo ta siya. Congressman, senador, o manager sa usang kumpanya. Huwag man niya gamitan. Ha? Tulang man niya sulong. Tuwang mas ruling hayaw. Tuwang mas ruling kananaan mga sito ini kailangan sa kinabuhi. Huwag man nila gamitan sa pagtagbo sa atong Ginoo, pagpiparal sa ilahang kinabuhi. Muna gitawag nila nga dangha ng mga tao. Danghag. Kung sa ilang gidanghagan, gidanghagan nila ang ilahang kinabuhi. No? Danghag sila, nagdala sila o suga, kung wala tagana, magpreparar o lana, wala kang magpreparar. Ngayon, preparahon na ito, no? Dayon mo na siya sa ikaduha. Mga maalamon, katong mga maayo mga tao, katawhan sa Diyos, nagdala o mga sudalan na puno sa lana o uban sa ilang mga suga. Uban sila kinabuhi. Gitaganan nila tanan. Sa ato ang kinabuhi, gitaganan nimo. Wala na ko sa'yo magtagana ka sa imuhang kinabuhi dito kang Kristo. Kung sa'yo makaingon ka na wala na imo, kay tuwa na lang pinagihatan sa uban. Kaya gitaganan nimo. Sabi mo gitaganan, ay mo kinabuhi para sa uban. No? Para mabuhi ang uban. Para makasabot ang uban sa kinabuhi ni Kristo. Ang imo wala na lang. No? Muna itawag sa Savior ng men and women for others. Para sa uban. Isang ikaw ang kinikanan. Isa din lang ang tapos sudan kay imo na ipalabi sa imuhang iba. Imuhang mga anak. Usay imong budget mo nagkulangan para na sa imuhang mga bata. Usay na yan itong mga silingan o kauban sa ito ang kanikalay. Imuhang Tagalog kanang sa ito ay lugway sa ilahang pinabuhi. Yan ay ilang pinagnan. Labaw na o wala makadungog ng Kristo. Imo ihatag imuhang oras, imo ibalo. Imuhang gasto pagani. Pahalaan sila kasabot kung sa pinabuhi dayon. Mga ninyo kanang sugdan na po balik diyan sa barangay 23. No? Sakripisyo ba na? Nagtuan ka na ninyo kanunay. Muna yung po nga, siguro sa di pa ta magsugod. Mag-retreat sa ta para akong ipaklaro. Parang ito mga servisyo, mapukaw, mabalik na nilang
pugi, makasabot sila na nung ilan ng nagbuhakon. Otherwise, madulit sa tao. Wala na, una-una pa, si Mario o si Kapitan. Di ba? Alam-alam, hindi mo apilo na nagmagyo. Di ba? Para mawala na, priorities na. Ito na, ato ni, sa Ginoo ni. Para sa Ginoo, nag-andam kita ng akong suga. Pag-welcome ka mo po, tugluan ka ng namo, para pag-andam sa inyong suga. No? Ang pamanunon saan Dalangan pagabot, no? Muna yung istorya. Ang pamanunon si Kristo. Dalangan pagabot. Na, kung nalangan pagabot si Kristo, naman inahinay po ta, di tamangan ka, kay nalangan. Pero yung inguray siya, ang kananahang pag-abot sa ato ang Ginoo sama sa usa ka kawatan. No? Ang katapusan sa kananahang giharian sa ang katapusan sa ato ang kalimutan moabot sama sa usa ka kawatan nga dili na to hibaw ang kanusa siya. Musulod ko mga awat sa tong balay. Wala siya buto sa buto. Mukalit na siya kabot. Kinahanglan nga mangandam yun kita kanunay. Dili mo na yan ka mangandam. Unay mo yung mo, inay usaka sa balay ka mo. Pagpangandam mo. Dili, wala yung istorya ng mga Musa, nagduka. O, nangatulog. Nagduka tulog, nangatulog. Ang mga dalaga, isa rin mga dalaga kita. Nagduka o nangatulog. Nga naman, huwag naman yung ba? Ha? Tuwa na sa kahilayan, tuwa na sa laing na binuhatan, dili na sila gatamo sa Ginoo, wala na itong ampo, wala na itong saning, wala na ang mga binuhatan, puro na lang iyan na kalimutan mo. Oh? Nangatulog sila. Muna nga ito ang program, pamukaw. muna ka rin, klaro kayo nga itong pamukaw. Klaro kayo nga itong pamukaw program. Kaya ang mga tao nangatulog, nagduka, para diligin mo, makatulog, nagduka, pukaw na nimo. Muna yung nagbuhaton na yung barangay 23. Bible study po, mamukaw ka mo. Kung may nagduka, kung nangatulog na. Kay tungang gabi, sa dihan, nilanog ang sa katingog. No? O nagaingon, nagasugid nga, anian na. No? Anian na. Ang pamanunon. Dali o sugaton. Sugaton na po siya. Dali o sugata siya. No? Iabot na, anian na ang pamanunon. Kung sa mali, na ba'y naglanong ka nun nga anian na ang pamanunon? Kanunay kitang panunuan nga moabot na ang ato ang Ginoo. Wala kibalo na mo sa ato. Kaya naman, kaninga gospel, kaninga pasahon, kada tuig kaninga. Kada tuig, balik-balik, lain-lain lang na, lain-lain na cycle. Karong Christmas abot, sa Advent, duha ka session ng Advent. First coming, ang iyong second coming. Gapay manuan ng yapot ka. Si Juan Bautista mo yung nagpreparan para sa agianan sa Ginoo. No? Repent and be baptized. Kung yapon ang tingog ni Juan, kung yapon naglanog, na aniya na ang ato ang Ginoo. Ang aniya na. Nagkanina po siya. Sa first coming, ikaw doon ang pagbalik. Mawaya po ang ipabot. Kaysa katotohan, nagpabot na nga sa first coming, walang pa diya. Mas may ito ikaduha na. No? But sometimes kaning aniana,
sugato na to siya. Sometimes ang mga ubang sikta, gibutangan din nila og date. Namuha man sila nga, ibalo ba kayo sila date? Gibutan nila date of time. Mo ba? Wala date of time. May bawaan ni mo, ang ato ang Ginoo abot na. Depende diya sa kasintas. Kano sa mabot ang ato ang Ginoo sa atong paglingon para kita magprepara, ha? Ano saan? Sa inyong kamatayon. Di ba mabot ang Ginoo, mamatay ka naman. Amen? Di ba ka magprepara? Mamatay ka naman. Lord, di pa mo kagirumabot, Lord. Mamatay ka naman po. Magulat ko sa imong sikat kami, Lord. Di diba? Di nakakamulat. Muna, ang ato ang kananadungog karon. Nga mga nanta, Hoy, si Tita Anyo sa ka. Hoy, si Tita 5 ka na. Happy ka na mo, Sinta. Iwan pa ni isa po, Father Ubod. Yung siya nga, iwasonon ka na. Iwan? O, mo na siya ang magpasabutan na. Usaya nga ito ang focus nga, sikat kami. Sa pagtuon mo, tatangon ka ba? Ikadua, sa pagtuon mo, di ka mamatay. Na, ayaw ka mamatay o mahal ka sa Ginoo during the last judgment or mahal ka before that. So, therefore, ang imuha din madungog na tingog is imuhang edad. Imuhang sakit. Ano na reality? Imong edad, imong sakit, imong vulnerabilities. Imo ka magkakaan sa kuwan ka na panahon sa ato ang kinabuhi. Hindi mo matakan. Katalan na. Huwag mo dahil ka mag-ampuan na. Ba't hindi mo matakan? So meaning muna na siya ang mga tingog na lanog kayo nga gipahimangno ka nato nga moabot na ang ato ang Ginoo. Asa moabot? Sa ato ang kamatayon. Diba? Asa po moabot? Kung naisipan kami. Amen? No? Nagmata ang tanan, dalaga, nagmata sila, mga yun, nagmata sila. Giandam nila ang mga suga. Giandam nila ilang suga. No? Ang kanang pag-andam sa ilang suga is, ang pabilo ng mga ilang pagpuro, nakatulog sila, huwag na pag na ilang suga. Ilang mga gipahinayan. Ilang nang us-us ng ilang pabilo ba? Pagka nana ang kuha nila ng ipataas ang pabilo pero dako ang siga. Muna ilang kuhan ang pangandang daw di ang danghag. Ang danghag. Taliman ka ng mga danghag. Hayap pa. No? Hayap pa lang. Hayap pa lang yung katali kami sa inyong gamay nila. Usahay kung dagang katagporta. Grabe ang luling hayo. Gabi dito. Taong dito. Dito tayo nasarap dito. Pananay sakit. Kaya po, dong-dong po. Ginoo. No? Alam pa rin mo kahimundong. Nga naaday Ginoo. May si Susan Gayama. Kapag may dibantayan nga natutulog kayo. Iyan mo sa yawa, kay katikista mo siya. At least alam-alaman niyo mo, wow, na yung mga room. Huwag mo lang makapangandam sa may buhat mo niyo mo. No? At tukuno mo sa, at mo sa, no? Nga palong na ito, hapit ako lang mapulong, palong, ay na sila. No?
Alang-alang. Kaya pa sila. Nagdindin na lang at tuong kasarapin pa inon. Napatamba. Grabe ka ko sa gasto. Malunganon pa kayo sila. Pag mawalan na sa pwesto, wala na. Busog kayo mong warta, busog kayo mong corruption, corruption. Pag wala na niya sa Kristo, wala siya, wala na ito na. Na-discourage na. Nag-depression na. No? Nag-depression. Karon, pangutanong ka mo, may mga tao ngayon na mga tao nga nagsakit. Kung sa'yo iputang isulti, may istorya sa kwan. Maalamon. Ayaw, dili ko mangatag sa imo. Kay dili paigo ka rin. Akong lala. Kung ikaw, muna yung muhang itubag sa ila. Katong lana o katong lana, niabot na ang takna nga moabot na ang Ginoo. Ang hatag ng lana. Ang hatag ng lana. Ang gihisgutan sa kanang Ebanghelyo, niabot na ang ato ang Ginoo. Aya pa sila, nagpasika sila suga. Ang dangha, aya pa nila naibaoy. Hindi siguro aya pa naibaoy. Ang danghang nakita nila nga wala pa nila dahil na iparohin. Uglana, di ba nag-istorya ko sa sundan? Gi-imbitar ka as bridesman. Gihatagan kita o kinabuhi sa Ginoo. Gibunyagan o gikonfirmahan sa sakramento o gibutang sa kaparokya o sa community. Imo ang responsibility ang imo kinabuhi. Ikaw ang nagpuyo. Imo ang responsibility ang imo kinabuhi kay imo man ang gihatag sa Ginoo. Gihatagan mo kagawasan to decide sa imo ang kinabuhi. Angay man lang na magpreparar ka. Karon lana ang Ginoo ay ang patamuingon na wala ko'y lana. Asa maday ka? Atong panahon nga layo pa. May magnuan ka kada tuig sa ato ang or kadadlaw na siguro kung kapil ka sa misa. Kadadlaw na siguro makalungog ka sa mga kana na ang palibot niyo mga kaigsunan, igalaan. Asa man ka? Panahon pa ba na sa pagpangandam? Nga na ang Ginoo? Panahon ba na siya mangayo na sa inyo ang isikatao? Tagay kong lana? Panahon pa ba niya mapil ko o ka ng Bible study? Yapot mo Ginoo. May yung stata na mo Bible study, tagaroon na ng Ginoo. Di ba? Asap tapaingon. Dito nga tapaingon sa tawag sa Ginoo. Okay. Kasi bato niya, maghukom na. Magbangkiti na. Siraduan na ang pagtahan. Wala na. Wala na yung pagtahan. Dapat malaman ang mga mga alamon ng mga kanang birhen, 5. Isa nga wala na, di na naman makaya. Kung hatod sa inyo. Atoning konon, atoning istorya ng tarong. Kung ang 5 kabirhen ay lana, ang 5 wala. Karon, makatag kita ng 5 dito sa 5 nga wala na. Unsa nga mata ng preparasyon ang mahatag nila matagpo nila sa kanang kasulunod sa bridegroom. Buong niya nila, git-git bayan tayo. Ang ilang suga, napulo sila kasuga, dili perfect. Kapirok-pirok ang ilahan. So meaning, sila tanan,
may impirno. Nanawin mo na. Madala ka, madamay ka? Nana ang Ginoo. Wala na tayo. No? Kung sa'yo gitubag sa maala mo, yun siya na, lakaw ka mo sa tindahan, palit o inyo. Sulahi, o palit. Remember gabi. Remember gabi, na ibawaan niyo mo nga wala na kay lana o nana ang bridegroom na imuhang silbihan. O lain man sila, mo yung ka din sila o kanang yabot ng bridegroom. Actually, wala ko na din sa pitan ang bridegroom yabot. Ang punto sa puta na ang advance party. May advance party nila, dapat mga tulo o patkalungsod. Yabot na ang kuwan nito, kanang bridegroom sa kuwan, kapayo naman na. No? Basi nanihapon pa rin po o napay ang istorya dito. Ang katong advance party, magkapayo na, paspas kayo. Mabot ito sa paypulon na rayon sa mga katawan nga niyabot na, ang kuwan, kailang mabot, napanay time. Napanay time, pila ka oras na makapreparar. Para makapreparar ba, ilanan, motong ipang na sila, ipamaka na lang, ipangpukaw na sila. Yang mabot na, magpagwapa na sila. No, ilana, preparar na ito. Mingon, isip ng magliti, support and so on, pagbawa ng mga ginikanan na yabot ng room. Pagabot na, ready na sila, kalinyanan na sila, na nilang mga suro. Diba? So meaning, pwede pa na naman inatagay kung boto na pag wala na yun, hindi na makaya. So, ina sila, nakaw ka mo nito, palit o inyo. Yan, gabi, nilakaw sila o nagpalit sa lana. But during the time na wala sila diya, miabot ang panganunon. Kung sa initabo sa limang ka, danghan, na dalaga, no? Wala makapangandam, buyog sa ang katong nakapangandam, uyog sa kumbira o gisirhan ang tagtahan. But ang mga danghan, miabot ang mga danghan o ang uban na dalaga nga danghan miabot o sinatabo. Misinggit. No? Saan misampit o misampit o misinggit. Abrihi kami. Abrihi kami. Pasudla din. O pasudla kami. Tanawang gulo. Uyong kayo ni. Kinsa nito ba? Dili ang gate guard. Ani pagtubag. Dili ang gate guard ng tubag. Kinsa ang tubag? Ang pamanhunon gayod ang tubag. Tanawan niyo. Ang pamanhunon na yun. Kisa rin pamanhunon sa akong istorya? Si Kristo. Si Kristo lang yun yung tubag. Punta. Wala ako, makaila ka ninyo. Wala akong kaila sa inyo. Sorry, wala akong kaila sa inyo. No. O gitapos ni Jesus ang sambingay. Busa, pagtukaw ka mo. Kay wala kamo kay balo sa adlaw kung tak na. Maunang pagtukaw ka mo. Kay wala ninyo mahibawi kung sa adlaw kung tak na. So itong ibutang na ito ang paglingon sa kahilong ato ang kamalandungan ato ibang huli.
Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, forever and ever. In the Father, Son,